morning, Cebu City. My name is Rico Valentino. Kini atong balita karong buntaga. PRO7 nasubo. Nagbangutan ang kapulisan sa Central Visayas sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Ryan Baculi sa Regional Police Office or Regional Police Drug Enforcement Unit. Atol sa bypass nga nitabo alas 12:05 sa kadlawon nitong Miyerkules, Nobyembre 15, 2023. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerald A. Spilare, spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Abirin, hepe sa Police Regional Office 7, nga nagpadayon ang ilang manhunt batok sa duha ka mga suspect nga pulos dunay warrants of arrest. Lalambigit sa illegal nga drogas ang duha, gani sa background ni ini sila hitman sa mga durugista. Lakip sa ipaubos sa investigasyon, matod ni Pilare ang posibleng kalambigitan sa usa ka barangay tanod nga gitawag sa suspect. Si Baculi dunay 5 ka mga anak, taga barangay Zaragoza, lungsod sa Lauginsan. Gihulagway kini ni Pilare nga kugihan og daghang awards og nisulod sa PNP niadtong Setyembre 12, 2014. O sa laing bahin sa itong balita, mga ka-winner, 12 ka bilyon ka pesos COVID-19 vaccines ang nasayang. Sa pahayag ni Senator Pia Cayetano, niabot sa 49.7 milyones ka dosage or dose sa COVID-19 vaccines ang nausik. Lakip niini ang 26.2 milyones ka doses sa nga gidunar o 23.7 milyones ka dose nga gipangpalit o gipalit sa gobyerno. Tungod sa posibleng gasto nga 500 pesos matag vial sa COVID-19 vaccine, makita nga mukabat sa 11 bilyones ka pesos ngadto sa 12 ka bilyon ka pesos ang nausik gikan sa 23.7 milyones ka dose sa bakuna nga napalit apan wala magamit. Giklaro ni Cayetano nga ang rason sa pagkausik sa bakuna mao ang pag-expire sa bakuna tungod sa mubo nga shelf life niini. Og sa laing pakli sa itong balita, mga ka-winner, feeding program, gilusad, good news. Formal nga gilusad ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang simultaneous Sugbo School Feeding Program. Sa tanang mga tungaan sa lalawigan sa Sugbo ni atong Miyerkules, Nobyembre 15, 2023. Subay sa talaan sa Department of Education or DepEd sa probinsya, dunay 878,619 ka mga tinunan sa kinder hangtod sa grade 12. Lukop lalawigan sa Sugbo ang na-enroll sa 1,494 ka mga pampublikong tungaan nga makabenepisyo sa maong programa. Sa pagpakaon sa mga tinunan, himuon kini matag adlaw sa tibok school year o hangtod Hunyo 2024. Atol sa maong kalihukan, nagpasalamat si Gobernador sa tabang sa pribadong sektor, lakip na sa mga ginikanan sa mga estudyante o mga magtutudlo. Ang NFA gipakomiter nako nga kinahanglan makahatag og saktong panginahanglan sa among gikinahanglan nga usa ka kilo nga NFA rice makahimo na og more or less 35 ka cups sa pospas. Apan ingon ang PTA nga sa sunod adlaw pwede Governor lahion na pod namo dili pospas na pod. Ingon ko nga naana ninyo basta ang kondisyon nako makakaon yun ang tanang estudyante gikan sa kindergarten kutob grade 12. Kana matod ni Garcia. That's our news this morning, mga ka-winner. This is Rico Valentino. Welcome sa programang Gandang Umaga, Cebu! Ito ang Win Radio.
ang radyo ng bawat Pilipino sa Metro Cebu at sa buong mundo. 24 oras na tugtugan, kasiyahan at balitaan. Araw-araw, 107.5 sa inyong FM radio. Online, mapapakinggan sa mga radio listening apps. On ground, maririnig mo sa mga tindahan, sasakyan at sa kapitbahayan. Ang Win Radio kasama mo. Nasaan ka man, kailanman. Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino. Wherever you are, Win Radio. Ang Win Radio ay kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP, celebrating 50 years of serving Philippine broadcasting.